Di ba mao man ni mamirahay diri sa tong barangay? Oh, mao na sila. Makaya oroy nilag pamira no? Ngaingana ra ilang lawas. Labi na nang gahukas oh. Maguwang ra gamay slipak. Sus! Kanang mga grupo ha? Bisag patabangon pa na ako tanan. Di na magsilbi kay mga manluris na. Sus, klaro kay kuwang nas pagarugas ginikanan ba? Tuktutok pang mga karaho oh. Kung mabinuang ni sila toron, suklang ni na to. Di ba Yop? Ugwa ko masayop. Mao man ning grupuha katong mga watay diri sa tong baryo. Oh, murag mao na sila. Mao din sige na sila pangawat. Di mo na madawat og trabaho ng mga naunga. Awa di mo dawat ang nagtrabaho oy. Tan-awar gud mga naong ana o di kasaligan. Labi na nang gablan. Mga watay kay manok. Asa man sa day? Apa sa mo ari ang kanyas Pilipinas? Wow, kaning sila day oy. Nice kayo. Ya, nasa din sa gingon ako dahil nga hindi na rin yung Pilipinas. Palitan ko niya giuta. Ay, pala ng bigat ako na Bana day. Kanindo ka na din makatukog kag balay. Pidot, na istorya na ba ti ka bayan ni kung yuta? Yuta ba? Naaday kay yuta diri Pablo. Oh. Mana oy, nasultian oy. Oh may noon. Kay gaplano mugod ko nga kani diring yuta ah. Tukuran ko nigbalay. Basta hindi maminyo ko puhon. Kaninyo taa diri. Nagplano sa baya ko nga tukuran ni nakog balay. Oh, adili lang basta balay. Dako nga balay. Unya ganahan ko nga. Na swimming pool. Swimming pool. Labi na karon summer ba? Ting-init ba lang summer. Ganahan sa ko nga akong asawa puhon. Mapahimutang nako. Ako day, mupatol jugog Pinoy. Basta ka ng kwartahan para may mutang kong nindot ba? Bakit ka lang swimming pool pool ka na nako eh. Kaya naman ko dagang beach dito. Nagkasao mo na nako. Kaya Ini. Butoy, imong yawi sa Lamborghini. Salamat. Oh, mo na. Oh, hello, Daddy. Ha? Nangutang na po ang turko diha? Sus, ay na lang nagpabayra pa, oy. Tagain na lang na. Sus, di mo ka maluhay na. Butoy, Daddy na nawag. tinawag. Dad. Oh, hello, Dad. Ha? Dusendos kay aeroplano imong ipalandin diri. Di madada, doy. Kamay na kayo ninyo ta diri. Naman kay kaugalingong kalibutan. Nauwi na kayo. Dato ni dato. Opa. Ang zoo. Nga naman? Ang 5 ka zoo, gamay na kay ginansya? Pila di earnings day? 1 zillion? Ang mansyon nimo. Ano pa to? Ay, dagan. Oh, naa man daghan. Sus, nangabulok na lang to dito kay way napuyo. Lagi mo. Ay, Pwede makitapos sa. Okay na, pre. Oh. Pre, matay wa kay plano mangutang nako, pre. Nagliso medyo ko gastuhan ni akong kwarta. Grabe, daghana na. Di ka mangutang. Ayaw ipautangon, teka ba? 1 billion. Okay ra nimo 1 billion? Gamay ra? Ang katong dagat nimo nga kalubian. ako to may pasimento akong dagat niya dito. Oh. Pre, trillion. Mangutang ka? Sige. Ay lang, bayari, ay lang. Hilo pa. Gihipos to nimo katong kuan? Hilo pa. Sige. Hilo pa. Palihog kong palit ang mga tao diya be nya paulian na tagain nagkuan diya zillion. Paulian, pagkatulog ba? Ako'y wala ni. Ay, lo pa. Ang resort? Ano naman di ay? Paliton? Pag-sure, ang 5 kay resort, paliton? Kailangan? 10 zillion. Kawalan na ba? Katong kwarta nga sinako para matunay hipos. Ala pa, palihog ditong hipos diya pa kay kaulanon na. Hoy! Nagunsa mo rin sa akong yuta. Prabit paberit nito. One, two, three, go. Di ba mao man ni mamira ay gabarog ay pagbarog doon. Ay diri ba ka mo? Nag-ano ba? Doon lang gamay. Sige. Doon lang nagyot. Ano yun? Gamay to.
Yeah. 1, 2, 3. Go. Gigi. 2, 3. Go. Ako din, ganahan ko maligod sa minto. Aw, kalang si Min Pool na kayo na ko. May not oy. Kinanam ko dagang beach ito. Saon man na ako. Butoy, imong yawin sa Lamborghini. Dahil lang ako ini. Mana na. Salamat. Ay, hello pa. Ay, palanding ni mong 154 ka airplane dito sa akong yuta. Pwede na po padaan ako diri. Ay, ito. Ay, alam ko, Choy, yung daddy na nawag. Si Daddy na nawag. Oh, hello, Dad. Oh, Ano yan? Ay, gigi. Yunan. Ay mo, ilargo na torko mo. Yung aeroplano. Gigi, balik. Tawag ni mo. Ano tayo sa dimong torko? So, una din sa tanan, congratulations na sa bagong kasal nga si Raymond o si Linlin Marco. Congratulations. Salamat nga, makaon nyo dire. Nga, salamat din sa Tuburan Vibes nga kadong higayon nyo mo nga makakulab nila. Salamat kayo nyo doon. Kanang B-Boy Martin Vlog. so please lang din kanang like follow sa iyang Facebook page nga B-Boy Martin Vlog sa Facebook niya. O sa Dumanog, o sa YouTube niya nga B-Boy Martin Vlog channel niya o sa iyang YouTube channel. So thank you kayo no kay nakakulab din niya nila sa Dumanog Tabay. So thank you. Kita dagang pag-video sa mabot sa mga. Salamat kay Idol. Thank you very much. So support sila. Dumanog Tabay. B-Boy. O sa B-Boy Vlog. Martin Vlog. What's up? Shout out kay Mesa Kwan. Gakupos kamera kasi niyan. Oh, shout out po ko ni Konsyal Ipot sa Sobrado from Dumanog. Shout out, Konsyal. Oh, shout out ko ni JHON og ni Saysay Alisaka. Shout out. Mora to, thank you and God bless. Nadie como tú, no hay un sustituto para ese cuerpo tuyo que a mí